Basta yung kang kamautan. O ang tambag sa mga maguwang na ito, di tamutuon nila. Bantayin yung mga bata, mga anak, naman yun akong anak dire. Sa oras nga maingon kang kamauna ka, gawas sa akong bahay, ayaw pangayo na ko bisag piso, kamao magkaka, ako'y tagaan mo. Inundumi na nga. Bisag kinsap sa dili pa akong anak dire. Kung paminaw ninyo, kamauna mo, o di mabuhi na kagimuha, ayaw pangayo bisag piso. Kamao mo ka. Kita mo sa TikTok, may usa ka bata, iyang i-video, iyang gagalingon, o ningon siya. Giabusaran ko sa akong amahan. Ningon niya papa, uy, naglay ka? Ningon siya, di, giabusaran ko nimo. Ningon niya papa, giabusaran di ha? Kay di ko mubayad sa akong sakyanan na ikay nagamit. Siya, pirmi na lang kay Nana. Ni Nana ang bata, ningon siya. Sige, atong padungko ng tibok kalibutan. May na magaka. Kamao magaka sa ibuhaton. Bay na gimuha. Di ka kamao no. Kay di pa ka kamao. Giana sa siya papa. Nagdahong kang naan mo tanang tubag sa kalibutan, pero nakay kag kwarta na koron. Kung kamao ka, anong nangayo mga anak ko? So ningon niya papa, kamao magaka. Kaya bayad na. Pangitag $30,000 ibayad na. Kay bisag $1 wa ko'y ihatag nimo. Hawa dire. Tubaw mo nga ang post. Dahil dito ni comment o milaban tanan sa baka. Inundong ninyo ang anak sa panahon nga mag-una mo kamao mo barukihan. Kamao ka. Ay pangayo. Pero kung mangayo ka, tarong magpangayo. Kay gihaguan nagmayos yung ginikanan ng kwarta na ilang ihatag mo. Wala na nila na pulit sa kasada. Kung ikaw yun ka sa video nga mo nakitaan o ganahan ka, nakakamabaw sa sunod ng mga videos or mga uploads na ko, follow me on Facebook and TikTok and subscribe to my YouTube channel and then click the notification bell niya. Kay bawalan po ko kung unsay muhang comment din ha, kung nakauyon ba ka o wa, aron mas ma-improve na ko akong mga videos. Dahil salamat.